Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras mga ka-listeners, alas 10:40. Kung karon mga ka-listeners, mag-upload ta sa part 1 sa may buntag pa kang moabot mga ka-listeners, no? Nya, muna ko ang giingon nga ipuli na ko sa request ni Ma'am F. Journey, no? Ug ni Ma'am aw ni Cherpar, no? Nga nag-request sila sa Mary Jane, nya wa man ko kakuha kopya ng maong drama. So pasalamat po ta kay gi-upload ni kuan i-upload og balik sa Radio Drama Bisaya ang Mary Jane, no? So, kini akong upload karon mo ni ang akong ipuli sa request ni Ma'am Life Journey o ni Cherper, no? Ang may buntag pa kang moabot. Nya mao sa ninyohang isigig request sa una nga ako'y motiwas kay wa man jud ni matiwas sa Radio Drama Bisaya sa una mga ka-listeners, no? Nya, may laing nag-upload ani karon so ato ning muna ako ning gisugdan ron. Part 1 ta karon mga ka-listeners, no? Nya paningkamutan ako ni nga moabot kita sa katapusang sumpay ani mga ka-listeners. Kay aron di mo mabitin, no? Di man ingon og madali na to og upload pero at least paningkamutan mga ka-listeners nga moabot kita sa katapusang sumpay aning maong drama, no? Nya part 1 taron. Nya magbasa sa di kong gamay sa inyong comment diri, no? Sa ang unang ga-comment si Amor Miukarin, nag-comment siya sa katapusang sumpay sa Maghulat Ako, no? Upat ka heart nya si MG si Roma nag-comment siya sa katapusang sumpay pod sa Sicilia. Nindot mo din yung dramaha oy. With emoji nga naka-smile, no? Nindot ni Cecilia eh. Salamat sa pagpaminaw, no? MG si Roma. Nya si iMemes YouTube, listening here in Saudi Arabia, gahulat yung ko aning part 9 kay nagkanindot ang drama. Sa comment ni Salimbo mga ka-listeners, no? Ako lang yung ibasa diri mga ka-listeners para natay vlog ba. Nya si Star Mini Vlog, sikan salamat Lods sa pag-upload. May sa paya, no? Nya si Ruben Alibio, salamat Lods way sa paya, no? Ruben Alibio. Nya si Ma'am Isim, wow di na akong gipaabot idol, salamat kayo ha. Ug hinaot unta nga dili ka permi magpuyat idol. Health first baya. If ever puyat ka idol, ayaw gyud panghilamos para dili masira imong mata. Once again, thanks and God bless as always with 5 ka heart. Salamat kayo Ma'am Isim, no, sa imong concern, no? Mao gyud mawitan ng permi yung di makaligo mga ka-listeners kay para di madaot ba. Sige katubang cellphone mo nang daghan yung higayon nga di makaligo kay sige katubang cellphone man ya peligro magmadaot ng mata, no? Nga kuan health sakto ni ni Ma'am Isim, no? Health first gyud, no? Ya di jud ko manghilamos gyud kay delikado, no? Nya kuan salamat kay Ma'am Isim, no? Nya si letter L ang profile, hello po idol sir. Thank you jud kayo sir. With upat ka tulo ka heart, no? Nya wow sir kanindot ninyo mag-drawing, no? Salamat, no? Mao pud imong talent, no? Doing drawing. Pero naundangan na ako na akong talent nga sig drawing painting kay tungod ani akong sige edit og drama. Ang akong igsuon ako manghod mao ay nag-focus aning painting. Nya si Rodelia Imbodo, thank you Lord, God bless. Salamat Rodelia Imbodo, no? Nya si Lasido, very nice kay taas ang pag-upload ani, thank you. Isa pa yan Lasido, no? Salamat po sa pagpaminaw. Nya si Amor Mio Karin, upat ka heart. Nya si Rico Rini Gadularuya, thank you Sir John sa part 9 sa Limbo with tulok heart. Salamat kayo way sa payan. Rico Rini Gadularuya, no? Salamat sa kanunay pagsunod og paminaw. Nya si Maristel Humawan, daghan kayong salamat sa part 9 dol. Mao jud niya akong gipaabot. Salamat po Maristel Humawan, no? Sa kanunay pagpaabot sa mga drama nga tong i-upload. Nya si Loloy's TV, shout out sa ko asawa sir si Sula watching from Japan. O shout out ni Sula, no? Nga imong asawa Loloy's TV, no? Salamat sa imong pagpaminaw diya sa Japan, no?
Nya Amor Mio Carino tulo ka heart. Nya si China Aquino wow na salamat. Ang mga comment ni sa limbo mga listeners na akong gibasa sa part 9. Nya si Jocelyn Infante 5 ka heart no. Nya si Wilson Kalimpusan Jr. Idol pwede ka mag-upload og drama nga X Kingdom. Wala ko aning drama ha. Opo hinumdum og nabay drama nga X Kingdom. Sinsa kay no Wilson Kalimpusan Jr. Wa ko ani mong gi-request mag X Kingdom sa man English mo lagi ni. Nya si China Aquino nindot man maminaw sa Emolods kay bisan medyo dugay upload. Sulit man maminaw diretso dili babitin. Nya salamat kayo si China Aquino no. Nya sa imong super thanks no. Salamat kayo. Si China Aquino sa imong pa super thanks no. Ikaduha pa na ko ning nakakuha super thanks ba sa niaging tuig o sa karong tuiga no na isa ikaw salamat kayo China Aquino no sa super thanks. Na si Marisil Arawiran thank you sa part 9 idol hulat jud ko ani pirmi salamat Marisil Arawiran no. Nya si Raymond Guardados asa nang sumpay sa Happy Dakidak ipagtakasaad ani kanus ano pasensya ano pero ako gini sumpayan pohon nagagad lang ko nga mahuman ang salida no sa writers aning mong drama pasensya kayo no sa mga nagatang sa sumpay ako in sumpayan yun pohon alam mo kabalaka no naghangyo ang mga writers ani mo nang lisod kayo magbuot-buot ko ba ipa-delete pa lang hinughurot na mura ano mana mag respeto lang giputa no sa hangyo sa writer ba no mga ka-listeners. Si Alvin Corsiga hay salamat lods niya na jud akong gipaabot niya na jud taon akong gipaabot murag ni action na ra ba mi og kabalaka joke lang God bless idol with heart salamat Alvin Corsiga no sa imong kabalaka no nya nagimag katawa man ang emoji nimo mura magikulbaan ta ni salamat Alvin Corsiga. Si Amor Mio ka rin upat ka heart no comment siya sa magulat ako. Si Maplor Dayamak Quezon no nagulat jud ko sa aning part 9 lods salamat kayo sa pag-upload. Salamat po Maplor Dayama no Quezon sa imong pagpaabot aning limbo nga drama. Si Carmela Binaraw salamat kayo lods sa pag-upload God bless salamat ug sa paya no Carmela Binaraw. Si Jenny Oliverio thanks sa sumpay way sa payan Jenny Oliverio salamat sa pagpaminaw no si Rose Maramyun salamat kayo idol makalingaw drama way sa payan no salamat nga nalingaw kag paminaw no si Aisa Alcosaybi oh my sweet admin salamat kayo bahalag dugay basta satisfy na day kay talent admin magpinting God bless you and sa imong brother wadyo ko'y hunong paminaw sa mga bag o ugdaan pawala sa kakapoy labi na nako OFW in Oman salamat kay no Aisa Alcosaybi no sa imong kanunay nga pagpaminaw sa itong mga drama nga gi-upload no mabag-o magmudaan no imong gibalik-balik salamat kayo gud unya si Ivan Chu part 9 na boss dyan mao gyud salamat sa pag-upload sa limbo boss dyan atang pod ko sa ikaw kung kinabuhi kay nindot na apit na sila apit apit na may apit na isla og pangita sa labi salamat Ivan Chu no excited gyud kaning drama ba mga Merkulis o Webis pa ang kapito nga episode para mo taas ng drama ang limbo may murag karong Merkulis depende po sa internet lagi kayo sahay masibog ang adlaw to sa loading nya si Maricel Lid asa ni Maricel Id nindot kayo sige paminaw og drama makawala sa stress mo naminaw siya sa Happy Dakidak no
Salamat, no. Si Angie D. Vinagracia, thanks sa upload loads way sa paya, no, with heart, no. Salamat kayo Angie D. Vinagracia, no. Murag talagsan ako makabantay nga nag-comment ka. Salamat kayo, no. Nya si Badiday, Lord, Lods, pa-check up sa imong mata para mataudan ka og anti-rad nga eyeglass. Inana gyapon ang sakit sa kuha mata, nag-eyeglass gud ko pirmi kay bisan ang siga sa adlaw sakit kayo sa kuha mata. Laban lang idol. Salamat sa imuha mga upload nga mga drama makapawala gud sa kalaay diri sa Saudi. Salamat kayo Badiday, no. Sa imuhang kanunay pagpaminaw, no, sa imong pag-concern, no. Salamat kayo, no. Angelica Birami, hay salamat sa sumpay sa limbo ganahan kay ko ani drama. Naminaw ko samtang nagluto sudan nya galamba. Nya idol pwede pa shout out sa kong bana nga si Pablo Busula ug sa akong mga anak nga si Princess ug si Sue. Salamat kayo idol. With emoji, no. Ang heart heart na. Shout out ni si mong bana, no, si Pablo Busula ug sa imong anak na si Princess ug si Sue, no. Salamat Angelica Birami, no, sa inyong pagpaminaw. Nya si Annie Mission. Salamat sa sumpay sir, God bless you. Salamat kayo Annie Mission, no. Nya si sa Pantas Vlog, thanks idol sa pagbasa sa kong shout out idol ug sa sumpay sa limbo. Salamat idol, God bless with 5 ka heart, no. Salamat kayo sa Pantas Vlog, no, sa inyong kanunay pagpaminaw, no, sa imong pamilya, no. Nya uy sa payan gyud panikamutan lang gyud maka-upload patag mga drama, no. Si Annalyn Samson, hello idol, good morning. Salamat kayo sa pag-upload always sa mga sumpay sa mga drama. More upload idol ug amping always idol. God bless you always nimo with unom ka heart. Salamat. Nila pa day. Ayaw na pagpugos ug basa idol makasabot raman mi idol. Galuluha pud mata nako ang lantaw nimo idol. With tulo ka heart. Salamat Annalyn Samson, no, sa imong concern. Anya si Michelle Villarta. Waiting for part 7 Sir John, makalingaw kayo na drama. Hala. Okay bot, bilabot. Amina sa pidakidak. Sige na sir, tiwasan na. Please listening here from Old Airport, Cagayan de Oro. Michelle Villarta ni sir. More power sa imong channel. Salamat kayo Michelle Villarta, no, diha sa Cagayan de Oro. Nya puhon-puhon na gid ta makasumpay ning hapidakidak, no. Kay upaman mahuman ang gipasalida gud sa writers sa nimong drama, no. Pasensya kayo, no. Pero imo kabalaka kay puhon ato ning sumpayan gud. Hi sir, ang part 7 sa pidakidak ba please po always listening here at Old Airport Cedo. Mano to akong i-explain, no. Salamat Michelle Villarta, no. Si Jean Ruiz, thank you kay idol makabuhi og dugo ning drama astig kayo. God bless atong tanan. Salamat kayo Jean Ruiz, no. Puno og kulbahinam gining limbo nga drama, no. Action ba. Anya si Jenny Briones. Salamat kay idol sa pag-upload, God bless. Way sa payan Jenny Briones, no. Salamat sa imong pagpaminaw kanunay. Og si Miko, salamat sir agoy murag naay something si Doc Joseph sa imong mata. Sa imong mata dahil sir basig kulang ka og tulog. Sumpay na kog basa. Balik ko na to kay may tuldok gud. Salamat sir agoy murag may something si Doc Joseph with emoji gipaningot ng katawa. Sa imong mata sir ay dahil sir basig kulang ka og tulog dali gyud maapektuhan ang imong mga mata. Ako karon pareho ta og sitwasyon lisod jud kayo pag masukod ang pag magsukod ug maghula-hula. With emoji nga kakatawa nga galuha. Salamat Miko, no. Si Amor Mew ka rin, tulo ka heart, no. Naminaw siya sa magulat ako. Og si Yunski Vlog, God bless you with heart of prayer, no. Salamat kayo. Tanaw siya sa akong vlog katong dito sa Valencia ni Father Darwin, no. Salamat kay Yunski Vlog, no. Nya si Welcome Bisaya Channel, asa na part 7 na idol? Puna Welcome Bisaya Channel, no. Ay mo kabalaka kay sumpayan lagi nato ning happy dakidak. Nya si Rubilin Gonzales, lingaw kayo ko sa imong mga drama idol. Kanus pa man ang sumpay. Reflection Sir Jan.
Blind ko Sir John, usa ko sa tigpaminaw sa imong drama. Aras apa man ang sumpay itong reflection. Shout out ko akong kauban Rodney Barkin, Juban Cervantes, no? Shout out no sa imuhang mga kauban, no? Nga si Rodney Barkin, Juban Cervantes, no? Yang reflections dili ako ga-upload ni si Kuan. Si Amigo Amiga Drama, no? Nahuman na niya ga-upload ng reflection, no? Kuan ano, isubaya, i-search lang, no? Sa Amigo Amiga Drama. Ipa-search lang sa imong mga kauban, no? Kay blind man day ka de. No? Basta kay nahuman na ni Amigo Amiga Drama, no? Ang reflection. Nya, Sir Jan, maayong udto Sir Jan, pangutana lang. Kung dili ka kuha na tong drama nga luyo sa kabangis, unta mag-upload ka to nga drama. Kay idol nako to nga drama, unta mag-upload ka to Sir Jan, kay ganahan ko ato maminaw. Ako na ning gisubay, no? Kining imong gi-request, no? Pero di pa ko mosaad kano sa kay wa pa na ko masubay ang katapusang sumpay lami maning masubay daan ba para di mo mabitin. Kay mo ditso kung jaya mo day ending na. Magmahay niya ang gasunod. No? Nako sa subayon tanan ang di ba makabitin, no? Salamat kasi mo request Rubilin Gonzales, no? Ito ni panikamutan pohon. Di lang kumusaad kay basig mapakyas, no? Si Mian Duhilag, thank you dol. Nindot ni kayo pero nindot pud unta kung naa naisumpay ang hapidak no? Mo lagi pohon ato ning sumpayan. Si Puan Prince, magpasalamat na putaan ni sa bagong drama ni Sir John. Salamat kay Puan Prince, no? Mo ni nga to ang upload karon, no? Si Amor Mute Karin, tulo ka heart. Si Helix Black, kay Kuni ug Jud ako naiyak ng husto. Mao gyud namino siya sa Cecilia, no? Si Amor Mute Karin, upat ka heart. Si Angeli Buagas, boss wala na to sumpay ang hapidak-idak. Thanks. Apa ni sumpay pohon. Nagagad lang kita sa sa writers, no? Si Roldang, upat ka heart, no? Si Mary Grace Ampado, good morning Lods. Lods, wala na lagi sumpay sa limbo, Lods. Puto naman sa part 9. Sana Lods manutis ang part 10. Kay Kulba Hinam na Lods. Pero Merkulis na panikamutan. Ang shout out pala sa aking darling diya sa akong tapad. Diya sa akong tapad. Excited kayo makadungog sa part 10 sa limbo. Karong Merkulis panikamutan, no? Mary Grace Ampado. Murag ugma na dahi, Merkulis man, no? Panikamutan na to, no? Salamat kay Mary Grace Ampado, no? Neta maglangan mga kalisteners, paminawan niyo ang part 1 sa May Buntag Pakahang Moabot. Angelo, do you take Hannah to be your lawful wife, to have and to hold, from this day forward, for better or for worse, for richer or for poorer, in sickness and in health, till death do you part? I do. Hannah, do you take Angelo to be your lawful husband? Do you promise to be faithful to him in good times and in bad, in sickness and in health, to love him and to honor him all the days of your life? I do. Hello? Kinsa ni? Ang tinuod nga tag-iya sa kasing-kasing ni Angelo. Hey! Oh, sakit ba? Rest in peace na lang daan, no, ha? Mami, Andre! Anak! Ayaw pagpiyong! Buka ang imong mga mata! Please! Ayaw kong biyahe, anak! Pagpagkabuhi tungod og alag ni Mami! kapon. Wala ko'y nakitang kayag. Pulos na kangit-ngit.
May buntag pa kang abot, Mami. May buntag pakahang moabot. Pangutana sa usa ka binuhat, kinsang kinabuhi, giliminan sa tumang kangit-ngit tungod sa kabugat sa mga pagsuway nga iyang natilawan sa iyang pagpakabuhi dinhi sa kalibutan. May buntag pakahang moabot. Writer Monique de Gracia sa Sidon, Directress Jennifer Dato Minyosa, Spinner Ariel Mangkao, Recording Editor Lloyd Gabiana, Soundman Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. May buntag pakahang moabot. Ania ang unang anib ning atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Han! Han! Unsa man? Ni Amerika, makatabang ka na ko. Sabara ko, be. Ano? Naunsa rin ka? Na mo ginabuang ano niya. Kung babae lang, unsa may ang gikahadlukan? Dapat proud pa siya, di ba? Ay, gugog ingna na, day. Kay kun sakyan ako ang kabuang ng bayana. Na, nabiligro nga akong pag-eskwela. Nga naman? Kusog kay tao ng mangurnir ang kaliwat, ana. Laha, pero kay kado. Tinood niya yung sultihan. Kisa pa ng bayhana ang inyong giskutan. Ah, Nara! Nara! Oh, Tako bro! Tako! Wala, uy! Ano? Anong mudagan man? Kinahanglan kinabuhato ni Angelo? Mura ba siyang dili laki, uy? Nico? Asa si Angelo? Wa ko makakita, day. Oh, grabe ka ha? Kita mong kukunga din siya kanina. Nya nagtapad gani silang duha, oh. Ikaw sa ni Angelo, oy. Siya si Hana. Wa ko interes nga mahibaw siya ngan. Ang gusto na ko mahibawan kung igunsa siya ni Angelo. Sikit mo ko kay sila nagtapad ka ganiha. Mura magdunay something. We're friends. Close friends. Correct! Mom, there's nothing to worry. May ta. Hala, uy. Ka-meaningful sa gibilin nga linya. Selos na des. Tuo ka man kong praning. Tara eh. Mamaulit na ta. Kung magdugay pa ta din peligro nga makakita tag enkwentro. Ha? Wa ko makauyo sa timpla atong gagang dako. Dali na. Kahanggaw, giniting laki ha, uy. ay, mas disi. Aw. Walay lain. Nag-explore to sa Tibuok University. Nagpadayon sa pagpangita nimo. Kalagot ko gini ning babaeng una-unahon, uy. Pa-effect sa kuno ka. Aron ibigin. Naa na bitaw tong umiibig niya. Ganun naglihay-lihay man. Kayrong timing man, day. Wa pa tawag planong mo intera ng gugma-gugma. Uy, baby pa ko. May gatas pa nga akong ba. Saks pa ang maidlas. Oy! Ano, misipat ka man. Misibat? Wa ba ya? Ang misibat ko, guys? Wa! Did I ask you? Sorry. Ganun laban man ni siya nimo. Laban? Oh, giyon sa dini mo siya. Wa magkukumanghayo sa iyang opinion. Unya, dali-dali gid siya tubag. Gipanalipdan siya kaniya. What are friends for? Magli na banay. Andam og kamatay kun gikinahanglan sa higayon. Labaw tanan,
magsaw sa kasakit ug kalipay, magminahalay. Og mag-uyabay. Right? Sorry. Absent ko, ana. Kahait niya tinanawan ako. Head to foot bangkos kanahan. Come on, Han. Let's go. Hapon na, oh. Tingaling andaman kag bundal sa naghuwat na to. O na lang, mini mo, friend. Dili oy. Magkuyog ta kay musabat mirong pangadji ni si mama. At tana, Wait. Kinsa namatay, Angelo? among kabaw. Maid ay. Excuse me ha. Dali na guys. Uban ko, Angelo! Ayaw taon. Uban ko! Ayaw yun. Ayaw yun. Kinay abot dito among atuan. At tumis layong bukid. Tungason kayo to. Sa una pa lang nimong paglakang para sa ibabaw. Wala. Putol na imong ginawa. Maong ari nami ha. Okay? Kung gusto kang mulimos, unya na lang sa sunod atong panagkita. Guys, let's go! Bye, Nisi! Oh Lord, pasaylo ataon ko. Ipalayo taon sa kadaot ang among kabaw. Himog yung gitungo ang inyong maid. Forgive me, Lord! Forgive me! Na-writer tawag ka diyo ito akong amigo. Nakabuhat yung dali-dali yung script. Para lang ako episode. Kaipsot pa na ron. Pero pustaanay ta. Dili makagraduate ng tawhana ba? Kutubra ni third year high school ba? Uy! Ay, sigog ka na aday, uy! Uy, say ba? Bastos ay, unsa gay ay kog anaa. Wabi ko manghilabot nimo ha? Hi! Masayop lang ta sa atong kaning tungod atong gaga nga ni si. Ano kang ako say natripan atong kanahang dako, uy? Oh. Uy, wow! Wow! Anong wa man day ko makahuna-huna ini? So, man bro? Ni ara ang makatapang nako, Hoy! Nganong ingon anang imong tinanawa nako, ha? Wa man natong imong gugma, Daybi. Naunsa ka do? Resulta na stensyon ni mo ganiha do? Wa pa kahuwasi? Day, serious gyud ko sa akong gisulti. Hoy, dili ka gani gusto magbaon og bukol ron inig ulit ni mo sa inyo? Pagtarong anay mo pagkatao ha? Han, ay sig kairita. Please lang ayaw sa paminawas ako. Kay mo explain ko nimo. Sige day. Hatagi siya chance. What are friends for? Kadiyat ha? Ani ni? Kining kalbaryo yung kay nako snisi. Nayabag na itong bayana. Wa ko makasabot kung nganong sa tanang tao sa university, ako yung nakita as ungong dako. Ikaw ang tato bro, dili ba? Isudak o sa diretso og baril. O niya, tabunan og binasa nga siminto. Aron inikahuman, ako din siyang ikarga og pambot aron dadon didto sa laod aron didto ihagbong. Uy, brutal gud mo idea. May experience na ka ng buanga ka? Simbok ko dahi, uy. Ako ra magudang nakita sa salida. Mahadlok man sa tanim mo, oy. Ayaw ana day. Labay ka na ako. Taasan na oras nga nausi ko eh. Wa pagyud ko. Magkahuman sa gusto na kong i-explain niya. Ay, sorry. Okay, go ahead. Tiwasa. May pagbati ko nga, di yung kulong ano, hasul-hasul ni Nisi. Maong aron maputol lang yung gana nako, ha? Kadiyot, ha? Gamay kay mudupa ko. Tabangi ko, han, please, tabangi ko. Ha? Magpakaroon inon ragot ta nga, kung naa siya sa atubangan ba? Magpakaroon inon ta nga ana ta, ha? Unsa? Magpakaroon inon ta nga, kuan ba? Magpakaroon nga unsa? Nga, murag way lain. Uyab tingali. Oh, may tama ka dyan, amigo! May tama ka! Manghum ko gugma ni Hana, aron lang patuon si Nisi. Nga kami, magpakaroon inon ra nga, uyab mi. Para lang makalikay ko itong bayhana kay makalagot yung kay lagot ko sa tagwaya to. Naapay lawas nga, maglawas buang. Sayang bitaw siya sa. Gwapa unta pero dako lang kayo. Naapay pamaa nga murag bundal sa erobuan. Uy, kamu ha? Mga bad mo ha? Kahinawayan ko ninyong duha. Kaya unsa sa ko ninyong daot sa luyos ha? Wag yun, day. Wag yun ay. Nagkasabot oro yung ilang tubag ay. Wag day, uy. Tinuod mo gud na, uwa.
pinangga ako na mo. Di ba, bro? Oh, bro! Han! Tabangin lang si Angelo, day. What are friends for? Di ba? Hoy, Nikolay. Aron di ka mahago og lito ka ng imong what are friends for ba? May pag-i-record na lang na nimo, no? Gusto lang na ako kang pasabton nga ang true friends dili makamao mo talikod kung gikinahanglan ang imong tabang sa imong friend. Dili ba, friends? Sabutan ta na. Yay! Yes! Yes! Munay, miga! Ready yung mutabang sa migo! Una ko ninyo ay. Aray na ko kay dapat nagpaduli ka demonyo. Nagduong na di ang iyang bayaw nga berdugo. Otro ng tawhana. Api na kog. Ako ray doon ay problema. Asa ka? Luoy baya kay ko atong Niko ay. Kay iya gyud kong gisumbungan sa kangilad og kinaiya atong bayaw niya. Kita kasalawa si Niko karon? Mihugo siya no? Tinuod yun na. Ngano di ay? Nag-drugs siya? Uy, simbak ko uy. Taka mo ka diyagyawit. Oh, ngano man di ay? Mausam di problema niya. Neko! Oh. Neko! Uy, Oh! Hay ninyo patagwas, Neko! Wa man manong. Ha! Ay kung tuntuha kay dili ko buta! di pa sangilan minimo? Ayaw ko giliko-liko ha! Naulay na kusmay! Pero way Neko dito! Unya gwa, ganun kami may pakitaan mo? Imo ming gisulan sa pagbantay ni Nico? Ayaw ko tubagaging unana ha! Giga ko nimo. Ha? Patahod ka? Kisa man ka? Kung di ka gustong inamawan og tubag, tarunga sa nang sinultihan nimo. Namasangil man ka manong. Usay na masangil! Nga kita manggikos na padoong pago! Nga dinis siya uban ninyo! Unya nga nung nawagtang man! Waman mauli dito sa bay! Unya gwa mauli. Kami day problema ho nimo. Nibalik ka day kasi mong agi. Oo! Gibalik! Ha! Wa tingali mo makabantay sa pag-agi na ako kay seryoso magkimo nag-istorya. Pero hay magasin ko. Manong, Ha! papuliw ng insi. Oh. Naaram lagi na Nico. Hoy! Pakan! Diyan ka man mo tago nga wa man ka na kumapit dito sa bay. Nag-CR taon ko. Unya, naghakot pag og tubig para ikaligo ni mong masayo. Magtiwas na itag storya ug maoy Angelo. Kay naglagot ako. Lahos sa inyo oy. Kay tigali ipapangita ka sa mga tano di papa nimo. Kita taog ma bro. Hi, Angelo! Ngi! Surprise! Hoy! Nganong naabot magkadin eh? Ay, naman di ko'y friend nga silingan ninyo. Sige na kong balik-balik og suroy sa ila, pero karon pa dyan ko mahibaw nga silingan na daay mo. Tuwa sa unahan ng ilaha, oh. Karon pa masagog ko naghiskot niya about nimo. Okay. O, binakong tuan na kasbukid. Di ba nag-ingong ka nga musabat kag pangadji kay namatay ang inyong mate? Pagkuhan kining, nasayop di ko eh. Na-misheard lang ako. Ang gisulti ni mama ganiha. So, di ka mulakaw? Paano ako sa inyo, Pi? Tabang ma. Angelo! Wa kay plano mo pa uli? Dadaan ta kag ikog sa pagiri, ha? Nana ko ma! Nana ko! Kinsa nakaataw ba ni mo diha? Unsa man mo ana sa pangitaas nila? Day. Day, kinsa man ka? Ha? Ngano ni amon ka? Karon pa kung kakita na imong naong da? Sa ba imong gianhi? Kining akong anak ang imong gipangita? Ngano? Nakautang ni nimo? Wa uy! Mama uy! Kuno kay utang, unsa ba iyang gianhi? Ngitag sakar? Pag tinunto niya ang ilo, ha? Kung ata niya kastuboy ko, di ka kawag eskwela, no? Ikaw, hoy. Pauli na. Di ka pangitaos inyo? Paingunas kangi o magkalimutan, ay, di ka madlo? Uli na, oy! Hoy! Biyay sa lang imong gibuhat, Abi. Palit ko ditong sigarilyong bino. Walay tao diha.
Lain nga ako mga pagumangkon pero nagtanaw mag-TV. Nya, sa man akong lawgaon. Dili mo kung mahimo nga kung biyaan ng mga plato nga dili mo maghugas. Kaya tingaling latay-latayan sa ilaga, mamiligro ta. Ayaw na lang kuno ko katagyan ng katarungan na. Mo kong pantuson. Katabak ko na kaya ko, kaim na kaya ko. Sige. Mureklamo naman ka. Hoy, kung dili gali ka gusto magpasugo, no? Pahawa din he. Hoy. Hoy! Ikaw ra ginalingaw diha. Sige kag katawa. Pero atong friend o tanawa, nagbirnis Santo. Bro, ngano ka? Sakit kayo diyan. Ha? Ay, wait. Na ako'y dang capsule para sa sakit sa tiyan. Uy, Kadali. aysahan. Han, ayaw sa. Mm. Tingalig, gigutom siya. Gigutom ka, bro. Gabi pa kung way kaon. Ha? Uy, ngano good? Na, manglabang ta sa atbang na. Namay na maligya og lugaw diha. Palit ta. Ayaw na si Kwan. Ayaw na si Palakta. Ako na lang malabang. Aron mo palit. Hay, bantog ra ganiya sa classroom nga. Pingit kas kasakit. Dili na ako gusto mo lakaw pero mas dili mo ko gusto mo absent. Di ko musugod nga magubak akong record sa klase. Mauso? Istorya lang sa mo diha, ha? Mapalit sa kog lugaw. Balik lang una mo dito sa classroom para adto na to siya dito pakanon. Unya, kaya nimo ang paglakaw, friend? Hinay lang ha? Salamat ninyo ha. Bro, Nganong hilak man ka? Dili ko bayot ha. di lagi. Oo, naghila ko pero dili ko bayot. Laki ba ako? O kasi may nag-ingon nga. Bayot ka, kisukmago na ko. Di ba makakita galing uban kay laki ka maghilak. Maghindan mo dahil bayot. Pisag wa pa sila mahibaw kung sa hinungdan o sa hilakan. Ikaw, unsa mahinungdan nga naghilak ka man? Mao na bro. Kung feel nimo nga angay na nimong i-share na mo, o sige, i-share kay amo kang paminawon bro. Pero confidential, o gusto nimong taguon, o suluhon lang, kay bahinas gugma, ay ikaw bahala. Sure ka diha eh. Nga kung tao na apil pa ng gugmaan ng istorya ha. Ang iya ba, ug na-inlove na ka, unya gipakyas ka? Day, wa pa gyud taon mo turok ang akong pagkakuragan. Ang niya sa kong una-una, no? Maugin ang pagtiwas og eskwela. Aron ko makatrabaho. Ako gubalik ko itong akong mga igsoon, aron akong tabangan, aron sa sila unya, dili maiwit para sa uban. Saludo ka ng imong tumong bro. Sana all. Ako, mo hinungdan nga, naglihay kong nisi, kay sobra siya ka-agresibo. Nahadlo kong mabitik. Mutiwas kita bro. Magsiman yun ko. Kay mo na gusto ni Papa ug ni Mama. Pero unsa man gyud rason sa imong paghilak niko? Kun wa pa ka ma-inlove og napakyas. Gusto na ko mo gawas sa poder sa akong maguwang, my friends. Wa ko iluna dito. Please, tabangi ko ninyo nga magkita og trabaho para makapadayon ko og eskwela. Magmaestro lagi yun ko. Noble profession. Tingin paita ko magpunto gihapon ko tipon sa akong maguwang. Madlo ko nga tingaling malimot ko bro. Dagkan man kay atraso ng akong bayaw na ako. Dili ko gusto nga siya pa'y makaingon na maguba ang ako mga damgo. Cool ka lang. Cool ka lang bro. Ugma, ipaniguro na ko nimo nga masulbad na ang imong mga problema. Milagro! Maayo kang gipanangil ron. Mupusta ko sweatless kay Murag, dumadaog tinghali ko na. Hoy, paglungag na. Ikaw lang. Sa! Kung dili ka, ipauli atong imong duha ka. Imong mga pag-umangkon ba? Puros mga mailaki. Kay igo raman tong pasilbi din eh. Sila'y patak-a nga. Kaya di na ako manghilabot kung igusla mo. Usa! O di ba, maisugo atong akong maguwang.
nga mas nagpalabi sa imong mga igsoon. Ayaw ko niyo tuntuha, kay wa ko'y gidawat kasi lugikan ninyo. Speed up! Oh, Ayaw ba yun? Bro, hipusa ang tanang gamit mo, bro. Kuyog na ko. Adto ta sa mo. Ako na itong gisultihan sa papa o si mama. Tabangan kang papa nga makatrabaho. Aron doon naging madawat ka sweldo. Tana, Kuwata ko bro. wato noy. Kay wa arbay may lakis lipot. Biyaan tagyog ka. Tangkugoon ka pa noog kalit mintras manghipos kasi mong gamit. Yari ka. Sige bro, kadiyo ta kay ko bro. Ay, thank you Lord. Dinhi na kasbay. Mas may pa ma. Bro, Ay wad anay imong kauwaw Nico. Amigong ka pong Angelo. Siya ramang god og si Hana ang akong barkada ma. Ako na musulti nimo sa among gikasabutan ug sa papa ni Angelo, ha? Unsa di ma? Oo, mo trabaho siya din bay. Igurugid siya mo timbang sa atong katabang. Pinagis pagpalimpyos bay, atiman sa mga tanom nako, labi na sa mga orchids. Kamao ka mo atiman og mga orchids, Dok? oh ma'am, tungod ginakasuhay mo ko ana sa una. Ako gud ang nakatunan. Okay, good. Unya, unsa may kasulti kon ingnunta ka? Nga abo sang gikasabutan ni Sir nimo, nga kami na mo gasto sa imong pag-eskwela hangtod nga mahuman ka. At tinuod ma'am? Oo, pero dili na i-deduct sa imong sweldo, ha? Salamat. Salamat. Kamong gipadasi Ginoo para mo tabang nako ma'am. Salamat. Bro. Diri. Bro, kadiyot sa ha. Usa man bro. Istorya sa ta. Ma, excuse ha. Bro, adto ta salon. Bro, kung nagdamgo man gani ko, di na ko gusto makamata pa. Indutas feelings, oy. Tagsaon na kayo ni bro. Huwag ko maglahom. Dapat ay mga tao nga bulawano o kasing-kasing. Parehas ninyo bro. Labi na sa imong amahan o ginahan. Pero, naibaw ka bag nga nung ako din kang gibitad? Dihang migakos kang mama. Ano di eh? Tungod kinahadlo kong maabtan mong papa at tong sitwasyon na. Ha? Careful lang next time ha. Likay ang pagakos ni mama kay siluso kay sa papa. Ha? Dili daw ang akong amahan bro. Di ginadaw akong amahan. Matinabangon man pero siluso lang. Wa na gipili. Mong pagmatmon lang. Oh bro. Sorry. Nadalang ko sa kalipay nga akong gibati. Sorry yun. Ako nang timanan. Congrats, Nico! I'm happy for you! Thank you, friend. Pero, nganong nanghubag man ang imong mata? Ambutan na niya. Wa man oy hunong og hilak gabi eh. Nadalang yun ko sa akong gibati, my friend. Hapit man na siya bagduki siyang bayaw nga. Kuanggol kay dagway. Ha? Nga naman? Iya mong gitubag-tubag. Kay hanggaw mo sa gayong sinultihan. Dili ko yung nana. Makamao ko mo respeto. Gihatag na ko ni ang tanan akong pagkahod. Pisag sa sinugdanan pa. Huwag yun may makauyon. Huwag may makauyon sa iyang batasan. Lason sang produyahan. Muragyog si kinsang hariya kun makasulti. Muragyog yang ulipon si Brunico kun iyang mandaran. Naanad na lagi na siya. Kaya nga akong maguwang. Huwag man siya lihok aron badlungon siya. Yukbo man kay siya sa iyang bana nga feeling somebody. Nga unta. Sa opera man sa unta na silang tawana ba? Sa tag-iya sa bahay. Ug yuta nga ilang ipuyan. So, unsa na may reaksyon sa imong magawa nga mibiya ka sa ila? Ambot lang. Kaya wala naman naman siya pabuta. Unsa man kay kasulti adto? Aw. Di gito mo ik. Kunaan na ako ang reklamo sa iyang bana, friend. Yukbo manggit ka ito siya sa iya. Itong demonyong dako. Giluto manggit ko siya maayo atong tawhana. Unya kay mas mutuo man to siya sa iyang bana kay nako. Maong, huwag yung bawat. Ang iyang hitagan og bili, mao man ang duha kapag umangkon sa iyang bana nga pulos mga feeling prinsipi og ako'y tigsilbi. Di na magsilbi na ko eh.
Ako'y nakatipan og parehas nila. Kada adlaw, sumpag kay pirmi. Wa na'y uso ron ng padugdaog oy. Ang mga tao ron, andam na mong patay. Maayo na lang gani kay naa ka nga nakasalbar ni Nico, Angelo. Og dili na ako kalimtan, bro. Promise. Maluoy lang Ginoo niya makahuman ko ug makatrabaho. Mubahos gid ko sa ilang kaayo. Mark your word. Mark my word. Kain man ting duha. Nawag tang magkalit. Gikuyog ang taong nila sa kantin kay gigutom ko. Ang wasad mo oh. Mag-solo na lang ko eh. Hi! Oh, hello. Pwede mo join? Sure. Please sit down. I'm Nessie. Hannah. Can we be friends? Sure. Why not? Malipay ko. Sorry sa akong pagminaldita ha. No probs. Okay ra, oy. Hi din sila si Angelo og Nico. Ahak! Taon siya ka? Di, Manood na ta kay uhaw na ko. ayaw. Ha? Ngano man? Sibot, dali. Nakasinisi. Hello? Are you with me? Ha? Wa mo gid mo tubaga ang akong pangutana. Kunain sila si Angelo og Nico. Wagi ko kay Bao. Sorry ha. Nablangko ko. Ay, nagunahon na manggugkog unsay mahitabo ron sud sa klase. Wa ko makatuon gadi eh. Sorry. Forget it. Pwede ko mo excuse? Nagdali ka? Layo pa man tingali ang time. Oo. Pero kinahanglan ko mobasa og kadiyot sa akong libro. Kay tingalig magtanga lang ko sud sa klase. See you next time, okay? Arisa ko. Duwaan magustunta. Naglikay lang ka. Naipaw ko. Dili ko bugo aron mo tuon ni mo no. Ho. Paskang buang nga. May gani ki, wa ka mulingi. Daan pa kung may amo din he. Dalihan, lingkod. Thank you. Murag gibog mga buntog. Dali ang nakasirit og sibat oy. Tanaw na ko sa buhay ni mo no ganiha, Angelo. Murag gyud kag nakakitag multo. Nakabantay di ka na mo? Kaayo oy. Pero tulin pa sa alas 4 nga nangawagtang mo. Ang maingon dahil sa sibat. Nagkuyog lagi mo. Takam lang ka. Ako ra gyud usa unta dito sa akong lamisa no. Dihang kalit lang siyang dool niya may hangyo na ko nga mo join. Ako ding balibaran aron ingnon kong ako ba'y tag-iya sa kantin. Ako sa ba kayo nasuod sa uwa itong bayana, no? Giaway ka? Angay ba? Sa unsang rason? Nalimot ay kay unsay ang gibuhat adtong gisibatan siya ni Angelo. Wa man. Okay ra gid kaayog mood. Nakig-ila-ila ug nakig-amiga pa. Wow! Usa kay plano? Careful, friend. Tuara ba'y dagway adto di gyud kasaligan. Ay, naaya eh. Mura naman noon kog. Nawad ano ganang mupakita din sa eskwelahan. Tarong uy. Pagpigto ka tungod adtong bayana pag sure oy. Ipakita niya nga bisag mag-unsa pa siya og impress nimo, ha? Di ra siya kutob. Kay pasihatagan nimo og priority ang imo pag-eskwela. Laban. Okay. Laban. Pero di gani mada. Atong ihinayon tong katong gangyo na ko nimo ba? Nga magpakaron inon tang uyab ha? Ingnon Demanding ha? please.
Okay, buwag-buwag lang sa ta. Kay mohapit pa kog mall, kay doon na ipapalit si mama. Di lang ka pauban. Ako kung muuban ka ni Hana, maunan lang ko nimo. Kaya doon pa kayo buhat mo sa bahay. Ayaw bro. Kung mukuyog ko, uban gid ka. Kung nasa ko, kinahanglan nga tuwa ka. Adios! Unsa pa may mahimong trabaho ni Nico dito sa inyo? Bitaw bro, kinanglan nga karon ako na ipakita ang akong kakugi sa imong mga parents kay maikog man ko. Dapat gud unta nga sa gabi na kung mo eskwela aron makabuhat ko sa akong mga trabaho ron dito sa inyo. Unya kay Nga no, nagtuo di ka. Nga pabalihinon kag eskwela nila ni mama magpapa sa gabi next year. Dili uy. Ako silang giingnan nga sa gabi ka mo trabaho kung gusto ka. mahog na kong abusado, ana. Ay, ayaw na lang na ninyo glalisi, bi. Sige na ba? Manggawas na kuno ta, kay nagdali ko. So, una na lang ko ha. Oh, saan ba ni? Abi na kong kuyog mi. Ay, wa pa ko ikasweldo rog bodyguards. Manggiha na mo. Thank you. Neko! Anong naabot pa ni din? Uy, Kinahanglan mo ban ka nako? yati ra. Wa ko makisulti nimo. O sa may plano nimo? Hilom! Wa ko makisulti nimo ha. Mao ngayon pag salga diha. Yak, Sugod na sa ka? yak ang tagaron. Kinsa ka ba nga haod bang kay ka manulti? Mao! Nganong niyaman kuno ka? Nakita ka buro ka? Tara, ato tos plaza, bagay ta! Hey, kalma lang bro. Ayaw kay padas tama. Kay mga eskwela pa magkata. Lakaw na. Wala'y problema. Pero kinahanglan mo kuyo ka nako. Aron tabangan ko ni kulata dito sa inyo? Nakailan na ba ko sa inyong kaliwat? Maunguag ko'y pagsalig ninyo. Maugaling namatay na lang to sa konsumisyon si Lolo kay ikay gipili atong maguwang na akong kuwang sa pensamento. Ampot, usa iya nagustuhan nimo? Batik ka ba tagnaong? Sa! Da! Kabawas lagi! Nico! Tara! Tara ha! Ah, sulti sa! Sulti diha! Anong mamugos mong yuga? Nga pakuyugo ni mo siya sa inyo? Aron itan siya tulo ka buhok-buhok! Usa? Oh, nayabag! Mula isugo sa mga nambal nga nagatiman ron sa imo maguwang. Kay naon sa manding iyang maguwang? Masakit. Daman-damanon sige, magpanawag siyang pangan. Unya mo hilak kung makadungog sa paborito niyang mga kanta. Gaba. Niko tana, aron kaibtan kag buhok kay palinas mananambal ni manang nimo. Ay kung binoangin niyo eh. Una ka sa kayuhan sa kumaguwang, dad sa ospital kay doktor agi kinahanglan adto ya. Lakaw na dayon! Ayaw ko siking oras! Burbida, matay. Kasabaan ikos mananambal ini. Tungo na lang ta sayang gusto ni Kodong. Para maayos manang nimo. Ayaw niglabara ako oh. Hoy! Sirit man lang! What ako? Nausab lang imong manghud, Ida. Taas na kayo manulti. Maayo na kayo musubi-subi, oy. Nagsalig, kay diha sa lagi ang iyang amigo nga pataka naglaban niya. Ay sige lakya, oy. Samot pasiksipo kung uko nimo. Mo pa'y naglagot ko sa arte atong imong manghud ganina, naasan ka diya magsigig nga ab. Ha? Hilumoy! May pagminog tag music! Ida! Hilom na! Nico, balik doon! Kapiskat bayaning kalakiha, oy! Hoy, Ida! Pagklaro ka aksyon na ba nagkaliso ng utok ni mo? Pagklaro ko ng sulti, sa manabuang na ka! Kaiulit ka sa inyo!
Gusto na. Oh, nadi ka diha. Tuog na ta. Na. Manaman kong tanaw og salida. Nagduka na ko. Kalit ka magkawas akong tapad. Kay di ay ni asuok sige gilak. Gusto na bro. Anong sige magyapong kagilak? Sakit ka ganis kasing-kasing na. Patuman pa kang imong mga pangandoy. Tuog na ko. Adto lang tas taas. Ha? Adto lang katog sa kong kwarto. Kay dako maglugar akong higdanan. Iyo, oy. Alam ko sa silong. Dito lang ta. Para na ako'y kay istorya. O bani ko kay kaagon niya akong mercy. Ay, may tagmamatay lang itong bayana eh. Di gyud ako tuyuon. Maguba gyud akong adlaw kung makakita niya. Hala ka. Ingon ra ba sila, no? The more you hate, the more you pahit. Ala no? Magbigti lang yun ko. Kay di yun ako siya type. Sorry yun. Ay, manimbata ugma, bro. Kay isumbong na ako sa ginoong akong problema. Murag, di ni mo gaan ang akong dughan kung ilom ko lang ni. Unya, gikan ta manimba, mulang ko sa akong magawang. Oh? Huh? Bahala na. Para dili ko tulisukon sa akong konsensya. Muduaw na lang ko niya. Nakautang mo sa kong kabubuton niya. Siya may nagplitin ako para makaabot ko din sa Cebu. Oh, sige. Kuyugan ti ka. Salamat ha. Unya na lang ko pa nag-sweldo sa imong pagka-bodyguard na ako kung makasweldo na unya ako ha. Tuog na to eh. Sige. Pero, ari lang yun ko sa akong kwarto sa silong. Ay ko pugsa nga at tumahigda sa imong kama kay tingalig. Malimot unya ka. Ya. Magdamgo niya ka nga ako sinisi. Ha? O graman sahod ko din mo. Uy! Sigurado kayong kilatan ta ha? Guys! Punta ko ninyo! Hala! Kamauwi mo musimba? Of course, darling. Oh, ikaw, di asal lagi ka. O sa may mong tumong, musimba o magpa-display? Tatamparos ka? Joke dayo eh. Joke! Joke, joke, joke! Ko parehas atong nabuang nimo ha. Di ko ang tipong kapalmoks, no? Hard to get ko. Oh? Hoy, abi na kong manimbat ha. Mag-irgo pa mo? Tana, manood na ta. Angelo! Uy, patay. Nanimba sa daay mo? Oh, Lord, thank you. Kay imog yung gidungog ang akong giampo nga ikita unta nako sila today. Guys, lahos ta ninyo sa amo. Mag-lunch lang ta kay birthday man ako. Happy birthday. Happy birthday. Ato ta ninyo ha. Bisag kadiyot lang good. Okay ra? Kamo ang special guest na ko rong mga orasa. Pero mas malipay ko kung mulahos mo hangtod sa gabi eh. Way problema kay ihatod ra mo. Namay sakinan. Hakita na mo. Ride on na lang aron mahuman. Okay? Paikog ta. Dili ka ta mauwaw dito? Ay, wala ing tao karong orasa. Maong, shall we? Yeah, but you know what's up here? Angelo, kaon nagtarong ha? Nico, Hana. Kini Angelo, kaon ini o lami biya ni. Gusto na. Busog na ko. Thank you. Hindi ko palapot. Nagtanaw ba ko ha? Gamay ra kaya mong gikaon. Bebe, nga nga.
kay kon Hey, ayaw na birthday lagi. na ko ron. Unya imo ko balibaran sa kung gusto. Hey, kini lang good ka usa lang, okay? Gusto na ko nga imo ning matilawan. Lami ni, believe me. Kausa lang, okay? Sige na, please. Sige na, bro. Hindi pa pati commitment. Nanganap pa, bibi. Piskat bayaan ni. Kaayo rang itutus naong Nga na, my friend. sige na lang uy. That's my boy. Namakpak pang mga gago. Gara na nigbayo. Karon lang yun mo. Laos na lang mo sa party karong gabi, ha? No, dili pwede. Kinanglan gani nga manglakaw nami kay doon na pa mi commitment nga importante kayo. Taxi! Dali ang nakapara. Paspas mo. Kay tingali, magupod to. Dali, dayon sa kina mo. Okay, sige. Ay! Murag yung kag, hulmigasan, bro. Kung doon na pati kay Pako, no? Wala na. Misirit ka na lupad ganina. Idlasan mong nisi, uy. Unsay imong gibati ganiha, dihang gihungit kaniya. Lami king ibugwaks dagoy ning iyang gibuhat. May lang gani kay wa pa gyud siya laing mga bisita. Og kita ra ang diha sa lamesa. Maong wa kay nakakita sa kahilaw sa akong pahiyom. Pero si Hana pa ka tumihungit ni mo, friend. Di gyud ko mundang og nga oy. Kay ganahan man ko. O niya, ako maghungit. O sabay mo iba siya. Ako siyang gakson og hugot kaayo. Unya hagkan og parehas ini. Ay! Han! Han! Asa ka? Hana! Wait! No! Diha na mo kutob ha! Diha na mo! Ayaw mo pagsunod kung dili mo gusto ng iskandalo! Hana! Hila! Bro! Saan ito pa doong umisirit na tugla ko? Atong sundan. Dili mahimong ato tong pasagdan nga maglakaw nga siyara. Tana. Kay wow, Angelo! Abi na kong butan ka, maong ni kumpiyansa na kayo ko nimo. Pero pagkawa, pag hindi ni mo, wow! Buisit ka, Angelo! Animal ka! Sa lips pag yun! Gitiming pag-isbuang nga nakalingi ko niya. Maong maayong pagkasugat ka sa akong lips ug sa iyang lips. Demonyo! Ay! Ambi na nga bag! Ambi na! Tabang! Oops! Ambi na! Ambi! Kay sa kauban ko na! King nanti ka! Ambi na! Niko ang akong bag! Nakita na mo ulit ako. Kikisundan ka na mo. Ginawa ko Niko si Angelo! Ginawa ko! Angelo? Angelo! Consilio! No! Oops! Ayaw! Bukta ninyo! Snatcher to! Okay ka lang? Ay, may problema. Ni ang bag ni Hana. Niko! Namunta si Angelo! Buhi pa day. Sorry ha. Wa pa ko mamatay. Mura man hinuog na ipaw siya nga ako siyang gitungo.
Please, di na to gubuon ang may na tong relasyon as friends. Pasaylo ako. Wabi ko intensyon nga, idapat ng akong lips sa imong lips. Kalit ka man sa glingi, pag-aksyon ako. Maong bullseye. Bullseye Gusto na mo, ginoon. Nabi? May mo ba? Pasayloan na lang si Angelo, Hana. Mituo kong wato niya tuyo, ah. Kay taas kayo sa respeto ni mo. Oh, uy! Hana! Hana! Hala ka niya! Hala bro, di ko yapan. Pagparak sa kinan bro. Ato siyang dato sa ospital bro. Usa ba atong waton? Manawag ta silang Hana. Ano atong paibawon sila nga niya siya din sa ospital karon? Tana mo. Ngi! Sige. Tana ba? Kay gusto na ko mo pauli sa bay. Pag-sure oy. Di pa ganito dugay nga naabot din eh. Unya karon. Nangagda ka na nga mo pauli ta. Ay, okay naman gug ko. Naluya lang ko. Kay ginervyos ko ganihang naglantaw nga nakig-away mo atong snatcher. Wa kay lang hibati. Wa na lagi. Mong tana, mga to na ta. Hoy! Nagkasa mo din hi. Uy, bangas ka. Ngano ni aman mo? Diyan na mo yung pasyente? Oh, pero mamauli na mi. Nga nung tiya masab ka? Kaya ni aman mag-work ang akong mami din hi. Gikuha na mo siya. Ha? Ako sa dahil mong mami din eh. Doktora. Ikaw may rin kayang kalibutan no para nato. Kay magkasugat pag kita pirmi. Sige buti pasabot ini no. Kinsa ka nato ang magka-destiny. Ikaw Angelo, unsay mo ikasulti? No comment. Nico? Basig kita. Ew! Ganong iyo man. Gibangaan kayo ni nga kong bro. Kadako ni mong jackpot kung si Nico ang mapili ni mo. Very well said. I agree. Dili na ka makakita og parehas ni Nico, Nessie. He can be a good husband to you someday. Tanoy, kay gusto na ko mo pahuway. Gusto na mo pahuway si Hana. Excuse na mi Hani si. Hay! Askang buanga. Buanga yun! Ngano ka? Sungugo na ko sige yun eh. Magsige na ganitag ampo nga makalikay yun atong balyena. Masugatan maginoon ako pirme. Kamo gitingali. Ha? Simbakoy! Simbako! Simbako lang! Simbako lagong! Sumbalik sa lagingon! Hala no? Unsa ka na ituod kun inay si Angelo, ikaw ang makatag-iya ni Nessie sa? Nico? Mura ba sa gilugan? Unsa na bro? Kung mo ihatag sa Ginoo. Dakong grasya kay dili basta-basta. In fairness, guwapa ba yan si Nessie? Dako lang gud kayo. Tandayan ko adto, siguro kayo mabalik ako pa. Uy! Wala! Kung sa ihatag sa kapalaran, akong dawaton, basta tao lang. Di ko magpili kung si Dagway. Kay Mike, Dagway ang buyokon. Aron matampalan ng atong kagutom. Very well said. Mutuo ka ba, Ana, Angelo? Uy! Ganang dili man. So, ayaw naglikay si Nessie. Hana, day. Wa ko maglikay ni Nisi tungod sa iyang dagway o gidak unday. Dili masyad importante para nako ang dagway. Pero wa pa manggod na sa kong una-una. Maong dili lang una ta magisgot ana. Okay. Pero pakig-friend na lang gud ni Nessie. Wa man sa siya mahimo kundi ka. May magkanding kang mahimo ra guyoro niya. Day. Ganahan unta kong mo ride on na lang pero di manggid nako feel uy. Maglagot man ko. OA manggod. Maglagot gikos babaeng OA. Bantay ka. Lihay-lihay ka. Na! Magdayon manggid mo ba? Ingna niya akong bakakon. Ayaw taon, Lord! Luoy ka na ako, Lord! Ayaw taon!
Oy, bro, time pa. Kining, di ba nag-ingon ka ganiya nga muadto kasi mong maguwang kay nakonsensya ka? Oh, pero ako na mo lahos. Pamaulin na lang mo. Ay, uy. Si Hana lay atong hihatod. Og kita ang mulahos dito sa ila. Pero sa dili pa, ato silang palitan og sinugatan para happy ang panagkita, di ba? Mawapita sa mall. Pamalitag laming pagkaon nga inyong sawan. Layo-layo sa days dakungdan ang imong gipuy-an sa una. Oo. Pero okay na ba ang palibot kaya mugaway man? Unya, safety kay kinural. Pero dili man ila bro. At ang iya sa bahay o giyuta ang ilay puyan agahon sa akong bayaw. Hey! Kadiyot! O say, ano na siya? Napraning ng tawhana nga nagwara-wara man sa pinuti niya. Sige, lahos! Dasman! Nanaon tag di ba mo mga pikas? Dali! Ipakita ang inyong kaiso! Kung si problema na niya, Mauna ako ikalibgan. naghagit man. Unya, kita'y gatubang. Kita'y yan giatngan. Mauna huwag yung kalibutan anak bro. Kay, mabayami communication. Wa man na sila mahibaw ang maanhita ron. Kung sa'y gisabutan ninyo, ang nahunuman mo! Paglahos mo, dire, makita ang katag! Kara yun yung buang da. Wa tingali di nga ako magguwang. Ay mo, pundo-pundo! Bisag na apa tingali. Di isat siya kaik. Ikaw rin bitay nagingon nga. Under kaya ng kanahan imong bayaw ang imong igsoon. Oo niya. Ang sisunod nga plano. Sa naman mo! Patag mo na nasungayan. Tanda sa barangay hall. Kay i-report na ng kanahan. Ikog! Sabi akong pulos mo mga isog mga talawan man mo! Talawan! Huwag ako! Kaya ako kabalikon! Osa! Ha? Kano magbalik-balik ka pa man? Imo pag yung pawaton! Karon, ipakita ang imong keso! Di ka mo doon din eh! Okay! Ako'y huwatan ninyo diya! Untay bro. Niya siya pa ingon din eh. Nagpansiwag ang pinuti sa kanahan. Dagan bro! Ha? Sige! Dagan! Kay gusto sa mo bisag! Hangtod pas tumoy sa imperno! Sige! Uno! Aray ko! Kap! Ay, kap! Sakit sa akong kumagko! Sa akong tail nga... Naigo sa hait nga bato! Panuhuway! Di mo man kong gisinggitag pinakalit na kugang mangko! Usaw ni mo kabuang, ha? Nga, nagdukol ko ang pinuti ang imong bayaw, siyang kuyog, ha? Naglagot ko niya! Unya kami! Unsa naman lang me? Waday pinaglagot! Mayo kinamalik mo! Ang pinuti! Pagpuyo, ha? Kung ka gusto maunay ka na yung pinuti ni mo! Ang binakap! Ang bina... Amo na ipadakop kap. Ipadakop na mo na. O ipapriso, aron mo tagamling ka, abugiro ka. Tre, ato to sa barangay pag-usay. Manang! Manang Ida! Manang! Manang! Nang Ida! Ha? Ay isag pauli sinyo kay si Manay Birto. Gidakop! Bakit mo sa akin nga? Kay Tuanos barangay hospital! Ano good? Iya manggigukod si Kuya ni ko pinuti. Ha? Ato na sa barangay hall, ina! Unsa may problema ninyo nga imo mas lang gigukod og pinuti, ha, Berto? Kanay! Kanang mayong laki nga manghod sa akong asawa. Nga gitubuan nagsungay. Maunay nakaingon. Ngano, yun sa tumang ka. Oy, Noy.
ang among pag-adtuon tas inyo, wa gyud tumo nga dautan. Mao na. Nay, kita ka ng puto sa kamong da? Lami nga sud ana. Gipalit ini akong amigo para unta atong sahuan. Timbaan sa atong panag-uli. Pero unsay nasud sa imong nga imo naman yung rigat ngan. Kay tuyo dahil nimo nga imo may tigbason? Uy, kay ngano nga masataon mo magsulti. Nga nagdaman di mo lami ay sudan. Uy, kay makipanghaon. Amo gyud i-anunsyo. Unya, sa may gusto niyo may tabo. Musang at mo kaso. Kung parehas pa kong utok anak niya kap, amo gyud unta nang ipapreso. Kung madapan yung hilot, mas maayo. Kung usa may inyong gikabangian, kalimtin lang na ninyo. Kita nagsingabot na bayag Pasko, ha? Panahon na sa pagpinasilway. Panahon sa kalipay. Mao gyud. Ayaw mo pag-ulay yung away. Sukad, wa pa magyud ko maghilabot anak niya kap. Sa diha pa ko sa ila, kanunay ko magpakahilom. Bisag usahay, dili ko na pakadon. Pero ako lang giluom. Tanan niya papasakit ako. Ako lang gipalabay. Pero mosokol naman ka na, Koron. Oh, ikaw man mo'y nagtudlo aron suklan ka, Birto. Nay. Sa mga tinood ng Birto, wa gid matago na ko ang iyong pagmaltrato iyang imong bayaw. Nagpaminaw man ko ba? O mismo nga ako mga tanod nga mo'y nagtugan ako nga wa kay mayong tinagdan ining manghod sa mga asawa. Daghan ang nag-ingon nga imo ra ning gidawdaog si Nico. Sa iluan lang ko, Nico. Sa ilo lang. Dakaw kay lugar oh. Huy, Usa to Nico. Usa imo gusto. Tungod sa akong maguwang, ako na lang kalimtan na nahitabo ron kap. Mao na to Birto ha. Pagtarong na. Aw sa man kainom ka sa. Gamay raman, Kap. Gamay. Bida ginang inom eh. Biyahe na ninyo kay di na magkataong kayuhan. Yung kita nga kuwang ras importante yung kinanglanon, yung pag yung kuwang sigarilyo yung inom. Undagi na na. Malingaw mas sa tagamay, Kap. Malingaw gamay nga, manigbas ka man. Ikaw ba dinig kung akong pagkatanon? Ha? Aw saman, do, uyo na ka sa nakabot nga hukom ni Nico nga pasiluon na ni si Berto, no? way problema kap. Kung unsay desisyon ni Nico, ako siyang suportahan. Nga sige. Sa naman ka diha, Berto? Papasalamat na lang ko nilang duha, Kap. Ay pakita ng arte nga way hinungdan, ha? Kay kung butro naon, pinuti argyo imong saligado. Pero makigharong kayo ng imong bayaw sa iyang kauban, nagkasiguro kayo kung balito ka na yun, usa na kasikat, balito ka. Ano ka magtanaw ng duha, oh? Nagpulos kusgan og lawas, himsog, mau klaro kayong wa kay nag-anan. Wa pa sila mahuman silang husay. Manang? Dahil, Manang, Nico! Nico! kumusta naman ka? Wa ba yung kapagpakita na ako? Di pa kayuan ka buhok para ipalina na ako kaya nasakit ko. Pagsige na ako guna-una ni mo. Wag yun mo tagnas manoy di mo Berto. Hina! Wala his ko itong bati, ha? Unsa? Husay namin si Manang. Okay na, Miss Nico, day. Naiyang da nga lamian sudan ay. Ato ko ron ni Sawan. Ha? Tana mo sa bahay itong Nico. Ha, Angelo? Ayaw paghilak kay... Na, basti lang, daida-in taon. Hunong na kay... Human naman mi, nagpinaselo ay naman mi. Siguro nagikayo nga maligre nga atong Pasko ini. Naunsa man ko eh. Mura man noon ko gilaay nga wa sila si Angelo og Nico. Abi na kog mauna to ang katapusan sa among friendship ni Angelo. Abi na kog di na gid ko makapasaylo niya tungod sa kraping kasuko nako tungod sa iyang pag-kiss nako. Pero sa diyang ako nakita nga nakig-away siya sa snatcher ug nabutang siya sa peligro. Kay miibot kini og kutsilyo.
Nahatlok og naluwi man dayon ko. Nakuyawan nga mamatay siya. Nga ako man unta siyang gitungo. Lord, sorry. Sorry, please. Pasaylo ako. Pwedeng bakwion ang akong gisulti. Sorry, please, Lord. Dili na ko muusap. Promise, dili na. Gimingaw naman hinuon ko ni Angelo, Lord. Sorry, ha? Good morning! Hala. Kaayo gini mong premiuhan. Dini ka matog sa school. Sa yuha gud nimo. Oh, anak maginang mga genius. Joke. Tinuod man sad. Sakay sa dayon ay. Sip-sip. Ngano ikaw naman? Asa day si Nico? Ambot niya. Kung nga nung magpauwahi nga, parehas man tag oras nga isod sa klase. Iya sa kunong daginuton ang higayon para makatabang siya sa trabaho unong sabay. Kugyan si Nico, no? Sobra. Bilib kay ko. O niya, pagka maikugon o pagka matinahuron. Dali alagi niyang nawin ang pagtagad di papag mama. Tingaling, ma-in love ka ha? Amaw ka? Pero, abi mo, dili pa na ito matagal ng panahon sa? Sa laing bahin, gwapo na pa si Nico, di ba? Lakas na apil, uy. Di sa ma, bintahaan ba? Di ba? Ug ang barog. Wow, atiman na. Ma-in love ka? Kung ma-in love, dili ka makaingon nga wa ko'y swerte. Kay dili man lisod kung maon si Nico. Day, Unsa? Unsa man ang igam ni mo? kay hapit naman ko magsilos. Wow! Oh, hala. Naadi ka diha? Yes! Ug maayo kaayong pagkasal sa kundunggan ang last line nimo. Ang imong pag-ingon nga, hapit naman ko magselos. Wow! Kasweet paminahon, di ba, Hana? Oh yes, pero ayaw to hatagi bati nga kahulukan ha. Kumidya rabi ato ni Angelo. Sure, oy. Sure gud kaayo. Ay, nagpawa lang ko sa kalaay. Naibaw na kag close friends. Bisag asa lang maabot ang istorya. Gikan sa tinuod nga ris bakak. Basta ka nahibaw kung kumidya ra to ni Angelo. Di man good. Good morning, guys! Sa yuha ganyan nag-conference. Diriling ko sa kong tapad, Nico. Ug ikaw, Nessie. Tapad mi Angelo. Sugod na sa. Guba na sa akong buntag ni. Pwedeng mairog. Uy, gentleman. Ay, yes. Yes, ma'am. Okay, Nisi. Lingkod. Thank you. Paimutan ng direktarong kay. Mo excuse ako ha. Asa man ka? Si Arlan. Abi kiniabot man ko. No. Hindi man good. Ganihar gyud kay kung kaihion day. Kung mahimo pa lang unta ding anhin lang ko manghihi sa inyong atubangan. Aron di ta mo biyaan. Anhin na lang unta ko. Wa gyud magbuot. Kon man imong buhaton, bro. Diha na mo eh. Uy, papilas ako sa inyong grupo, uy. Sure. Ikaw raman ko'y nitingog. Hoy, girl. Okay ra kaayo ko, ha? No probs, cute. Welcome kaayo ka. Pero si Angelo, way gusto. Hey. Hey. May pagka-stricto si Angelo, no? Idlas? Imo ra gyud na una day. No. Mamaguni ako nakita, good. And I'm sure, nga wa ko masahip sa akong comment. Pero ayaw nag-idibdib kun maumang yun na imong pag-ila niya. Hataki unag chance ang imong kaugalingon aron pagsuhito sa kinaiya ni Angelo. He's good, believe me. Niingon ka, anak, kay kamo manggut. Unsay ka mo? There's something between you and Angelo.
May katawa ka kay... Ako mang natag-anan ang sano. Obvious ba? Wala lagi kong may bawa na. Kay di man tinuod. Di ba, Nico? Nessie, kung tinuod pa ang imong duda nga kami ni Angelo, makasiguro gyud ka nga si Nico ang unang mahibaw. Kaya nagsinaara ba aming tulo nga dili mi magtipig-tipig og sekreto? Usa pa, what's the reason nga amo man kunong itago ang among relasyon kung doon naman gani? Aron ba lang yun dunay masayo? Very well said. Napalay lang manguyab, di ba? Friends ra sila ni si purely friends ragyod. Kay nagsinaray man mi, wa gay unay. Di ba, friend? Yes, friend! Ganong mi-explain man yun mo. Aron lang yun to maglao mang tao. Naragod na niya. Kung magpakabuam siya sa usa ka taong parehas nimo, nga ugo kayo, lopig pa niya nga irok nga nagpagot sa buwan. Brutal lagi kay Karog. Dila do. Imog yung ginganlag ugok. Usa niya akong itawag nimo? Santo. Tipasi na mi dool nimo. Tipasi na mi dool sa manok ba? Ganon di man tukbon anang manuka. Di ba ugok? Playing good boy man siya, friend. Pa-impress ko nuhay. Ngawa pag sa iyong huna-huna ang pagkiat-kiat. Kay mas kihatagan yung priority ko nuhay ang iyang pag-eskwela. O niya, sayop ba? Dili ba? Una sa tanan, mauginay angay na tong buhaton. Ang paghatag og bili sa kahago og mga paningkamot sa atong mga parents. Aron mahimo tang tinuod nga tao. Ngano? Unggoy day taron. Angelo, paminaw sa ha. Tanaw na ko ni Nessie, no? Peligro mo buang. Oh, kana, kung iyan ang paundayunan, unya mapakyas gud siya, aw na, peligro. Bro, kaloy asad taon, uy. Ikaw lang, martir ka man. Aw, damon ta ng istoryaha, uy. Tingalig kita'y gabaan. Pero uy, Angelo, tingalig magmahay kag mailog sa uban si Nessie, ha? Makatun ganitong diet, kaya magpanindot sa lawas, patay kang bata ka. Mura ka gid unyang irong buang nga magpato na laslaway, kay lain ay nagtakin sa babae nga imong gisnaban. Na, day, gigutom na ka sa. Kay, ingo naman anang imong sinultihan. Adto na tayo news canteen. Sa dili pa, matalidyok ni nga tong mga brain. Dali ara mo labay sa mga adlaw sa? Maog yun. Pila na lang kabuwan, og! Graduation na! Sa sunod, mag-college na ta! Unsay course imong kuhaon, Nico? Gusto yun kong mag-teacher. Magsiman ko. What? Hoy, day. Ganong ingon ana man ang imong reaksyon. Supe! Kung magsiman ka. Naunsa man ni siya? Tubagahan na. Kaya wa ko ikahatag ang rason ni ining atong amigo. Mura lagi kag nag-abog og iro, day. Kay kung magsiman ka, unya simba ko, palayo ra, imo kong panguyaban, di tagid ka sugton. Ay, nanghagit bro ay. Challenge accepted. Nindutan yung kay ko anang hagiton ko, oy. Istoryahe. Mailang kasulti. Tuabi to'y Nessie nga nagsigi panghagit ni mo, o talaw lagi ka. Da, usag ka pa. Hala, tubag ka. Hindi naman to yapil-apils ni si, kay lahi man to, day. Wa effect man to, kay abnormal man to. Hoy, taw, bahad gid kaayo ka. Ano ba't init pang gid kaayo kang Nessie? Kay UI lagi. Flirt pag yun. Dehens type na ko ang mga flirt, no? Ang akong gusto, kanang playing hard to get. Kana bang ako'y mukukod. Kanang ako'y mulugit. Kanang lisod-lisuron ko. Kay sa kalisod unya nga akong atubangon, unya malabangan ako ang kalisod nga akong gitadlas. Wow! Kalami sa feelings! Pero, kanong dili ka masasimanhan? Aron lang gid ko makonsumisyon? Ngano ko taon?
Tungod kay wagin mawa sa akong hunahuna ang gisulti sa akong lola, sa akong auntie, dihang nang hambog ni nga nakauyab siyag siman. Ingon pang lola ay, hala sige, gusto kang mangwintas og bukog? Sige, pamunit og siman, kay in every port, report. Ha? Ayaw, uy! Sayop yun ang pagtuo, ha? Iya lang gi-generalize. O sa may labot ni Juan sa ni Pedro. Bitaw, lain-lain magkinaiya ang mga tao, my friend. Di sa angay nga hukman dayon. Di ko oy. Kay si mama dunay friend nga naghikog tungod sa siman. Korto siya pinsamiento. Di manggod. Unya, ano nagkikog man? Ano man na, basta, wakay pagsalig sa Ginoo. Kada bang pagpaulipon ka sa pagkawa na paglaom, basta nahibaw ka, nga naapauntay hayag, nga ugma, nga magpaabot ni mo sa unahan. Magpadaog ka gani sa kahuyang, labaw sa tanan, wagid kay pagtuo sa Ginoo, ha? Nga andam nga mo sa popo, kung muagak ni mo, aron ka makabangon. Wow! Wasab ko aron da. Mao gini akong biliban. Mo na nabiliban ako nimo do. Kay bisag gibati nimo nga gidatugan ka na sa langit ug yuta. Di ka gid kawad-an og paglaom. So, wa ka gid masayop sa pagsagop ni Nico kay learned. Daghan siya matudlo nimo. Daghan ka og makatunan. Pirmi pag yung kiniyang pakopyahon. Pagkauwaw ka lang. Ikaw man ko'y maghinay-hinay og pamira sa iyang papel kung doon na nata exam. Kay maikog si Nico, pasagdan ka na lang. Uy, unay day. Ay, dili unta ko gusto nga magkapuwag ta. Bitaw, Nganong magbuwag man sad? Oh, magkaupan pa da ita. Nga lain-lain naman unya ang kurso nga atong kuhaon. Di magsiman tang tanan. Unya, parehas gyud ang barko nga tong sakyan. Aron kun magbagyo, samtang maglawig, lunod tang tanan. Uy, ilong, uy, baba ini ay. kuha na sa tingali lami ang graduation. Ha? Unsa? Nga naman bro. Mo na'y labing nindot nga isina. Kay mo pasok ka na. Unya mo ingon kang way lami. Nga naman, Nico. Unsay sunod nga mahitabo at angi ang laing sumpay ning atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Writer Monique Di Gracia Sasidon, Directress Jennifer Dato Minyosa, Spinner Ariel Mangkao, Recording Editor Lloyd Gabiana, Soundman Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Umuto mga ka-listeners, ang part 1 sa may buntag pa kang moabot, no? Nya, magkalingaw pa ko nagsubay ron sa uban ng mga episode kaya para ma-sure gyud nato no nga mabutas katapusang sumpay aning drama ha. Nya, mag-arrange hinahinay sa ubang drama no. Nya di na lang ako ta sa unang istorya kay nataas na ang ato ang intro vlog no. Mga mga ka-listeners, thank you so much for watching. Amping mo kanon na God bless sa tanan mga ka-listeners.